Usa ka 24 anyos nga American national kinsa wanted o nagtagotago sa otoridad dito sa Texas sa Estados Unidos ay nasikop sa mga sakop sa National Bureau of Investigation kon NBI-7. Nasikop si Malik de John Okuji niadtong Biyernes, July 12 sa usa ka panimayon sa Barangay Agos, Lapu-Lapu City. Matod ni Attorney Rina Agustos Oliva, ang NBI-7 Director, nga nakigalayon kanila ang Bureau of Immigration. Nasuta usab nga anaa kini mga pending warrant of arrest sa kasong robbery sa Dumaguete City. Hinungdan nga gi-presentar kini karong adlawa sa korte sa Dumaguete. Gilayasan matod pa niini ang mga kasong aggravated assault with deadly weapons sa Texas, USA. Gilagway ang langyaw'ng nga undocumented alien sa iyang pagpuyo sa nasod. From Regional Trial Court in Dumaguete City. And other cases also he is facing there. He's facing also 3 other cases for theft, for estafa, for malicious mischief, aside from the robbery case.